atong isgutan kining tourism scam nga nakabiktima sa mga beach resorts, sa mga hotels ug labaw sa mga turista, mostly domestic tourists in town. Kasagaran na biktima kanang wa pay kasanatian sa pagbiyahe. Nadani diya sa social media sa mga promo nga labihang baratuha. Diyaw na tanyagan sila 30%, 40% nga discount sa mga hotel o mga resort rates. Libre pang kaon, pamahaw paniudtog panihapon sa tibok nilang stay. Why hotels, why resorts nga mo-offer anang mao promo, pero ang mga scammers mo ni-offer ana. Kasagara sila na biktima, kini ito mga turista ba nga nagdaginot sa ilang pagbiyahe. Maybe for the first time, makabiyahe sila as a whole family, makabiyahe sila as a group. Barato magayo ang rates. Kasagaran na biktima in town, mga resorts o mga hotels diha sa Isla Samantayan. Tourism Committee Chair sa lungsod sa Santa Fe. Diha sa amihan ng Subo, sakop sa Isla Samantayan. Si Konsehal JP Plenios Lau. Nisumbong nato nga kapait sa sitwasyon sa ilang mga hotels o mga resorts diha sa Santa Fe na moabot nga grupo of 40 ang mga abot, ilang kapasidad wa kaabot 40, nakabook kuno sa ilang establishment, nakakobra ng kapin 200,000 pesos, wa sila kahibaw. Nagibook na ang ilang lugar. Saan nila pagbalibad? Yung mga turista gikas Mindanao, ang mga turista gikas Manila, niabot yes bantayan, kay nagsalig nga na-book sa ilang lugar, gipasiligan og 40 ka mga sea view rooms, pila ra may ilang kwarto, klaro kay pangilan. Pero ang mga turista, way sa igor in town sila nga na biktima. Mag-book gani mo o mga resorts o mga hotels. Unya, na ako nuhay mga bank accounts. Ibutang na to ang resort. Puerto Azul Resort. Butang na to, Moringan, Puerto Azul Resort. Maghimo-himo sila og Facebook page nga Puerto Azul Resort. Ilang sundon kung na tinuod nga Puerto Azul Resort, ilang sundon ang page. Nya aron pag siguro nga mga customer masipong nila, ila tong ipa-take down sa Facebook katong mga page. Kamao man ni sila, mga bad actors ni. So mga IT experts ni. Doon sila yung mga IT experts nga kauban ining sindikatuwa. Ilang ipa-take down at tinuod nga Puerto Azul Resort. Ika-take down na ilan na lang Puerto Azul Resort ang mahibilin. So, ang tanang gustong wadto sa Puerto Azul Resort, adto na nila padung. Aron makumbinser, aron mailad nila mga guests, maghimo-himo sila ang mga bank accounts, Puerto Azul Corporation. Ibutan na to BPI. Mubayad ka dito. Of course, di ka laos imong bayad. Kaya di man mao ang bank account. So, inon ka nga, wa madawat imong bayad, wa matransmit imong bayad. So, matawag ka sa management, wa man madawat akong bayad na may daot inyong bank account. May oy sorry kay sir, kay ang atong bank account sir kuad kining natay giatiman sa atong bank account. Pero pwede sir, pwede ma'am, aron ma-book yun ka, bayad ng GCash. Pabayron ka sa GCash. Yan GCash, bisa kinsa may makaabli. Kung GCash account. So, bayad siya ka. Atuan na nila sa sindikato. Ang Puerto Azul, way kalibutan, nakabook na kanila. So, pag-abot sa panahon nga mubiyahe na ka, pag-abot ni mo dito sa Puerto Azul, balibaran ka sa management. Wa man ka makabook din eh. Pakita itaw ka sa imong booking. Uy, sus, dili mo na among establishment. Unsa may imong paagi sa pag-susi. Unsa man na ito pagbadlong, kini mong sindikato. Unsa na ito pagtabang ang atong mga hotels o mga resorts. Sigon ni Councilor JP Plenios Lau, bag-o rin taon silang nakabangon. Human sa Linog, human sa Bagyong Tino. Kaya naguba mo na sila diha sa Linog o sa Bagyong Tino. Karon nakabawi-bawi na unta sila, sus, mga fake pag yun, na mga booking saan nangabot. So, ano na sila pagbadlong? Kung naman mahimo sa Department of Tourism pagpanalipod nila. For sure, makatabang minusa ng EPAL ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, iyang susihon, gawas sa taga Santa Fe, o gawas sa taga Bantayan, gawas sa taga Subo, kay doon naman siya nabiktima ini sa mainland sa Subo. Hain pagkaubang mga hotel sa mga resorts nga nabiktima, katunggag may ra ba na mga hotel sa mga resorts ng ilang biktimahon? All over the country. Kung minusa ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang iyang mga photoshoots, maybe makalingkod siya sa mga major
tourism industry players ug ilang ma-brainstorm, ilang mapangitaan nito paagi pagpanalipod sa gagmay nato nga mga tourism players, kaluoy nila. I'm sure ang dako nga mga hotels o mga resorts maka-equip sa ilang kaugalingon og IT security na dili sila manutsan og ingon ini ang gagmay in town unsaon Manila pagpanalipod sa ilang kaugalingon.